Bible Month. Bible Month, o gideklara kini ni digong ni Presidente Duterte. So ang tanan, nahimo nga magbasa sa pulong sa Ginoo kay iya kining gideklara nga karon nga bulan mao gayon ang bulan sa Bible. So daghan kaayong salamat nga apil ang atong kagamhanan ni apil na sa Bible study. Tungod kay ang Bible na amang dinha ang tanan nga kausaban sa kinabuhi. Ang tao dinhi makausab apan kon ang pulong sa Ginoo imong basahon mao kini ang makahatag kanato og pagtudlo sa matag usa kanato. Atong miagi ang akong tema na usab kay giusab. Isa may nag-usab mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kung dili ta usbon wala gyud kay mahimos tong kaugalingon. Paturatay lang gyud ta sa atong gusto. Pero kung ang Ginoo na gani ang otros ng kinabuhi musugot sa dili ang atong yung sakuanan mao kining simbahan. So salamat kayo sa Ginoo sa matag usa nga niya dinhi nagtuo ko nga ang Dios mao'y nagaluwas kaninyo o ang Dios mao'y nagautro sa inyong mga kinabuhi. Naganundong ko kaganina sa prayer ni Pastora nga dili daw kuno ta mahuling nga dili busog. Depende po siguro sa inyong order. Kaya kung mag-order po o ka ng dili makabusog ninyo, dili po mo mabusog. Pero kung mag-order mo sa pinakalami nga pagkaon, mga busog yun mo, inigawas mo sa restaurant. Pero, maskin pag mga lami pa ang pagkaon nga inyong i-order, o dili yun na ninyo lingkuran, dili ninyo napukusan ang inyong i-order, dili mo mabusog. Nganong man, ang inyong una-una, wala man din na sa inyong i-concentrate na mabusog mo. Mugawas mo sa restaurant nga hawang. Ngun ani usab mga igsuon sa diha nga pakauno nato ang atong kalag sa pulong sa Ginoo. Kung dili gyud ta mo focus, dili ta maminaw, ingon ana ra gyapon dili ta mga busog. Maskin pa ang magwawali nakapaus-paus na, sakit ng tutunlan sa magwawali, pero ang mga tao walay concentrate sa pagpaminaw, wala ra gyapon. Sa mga igsuon, alang naghapon nato sa kaayuhan, sa diha nga mo focus na sa Word of God, tungod kay paguli gayud nato, puno gayud sa kalipay, puno gayud sa katagbawan ang atong mga gipangbati ng atong kasing-kasing. Ang pahinumdum ko ba sa awit na gayon? The joy of the Lord is my strength. Puro-sis man sa mga kanta. The joy of the Lord is my strength. Ano ba? Unya, matay pa din nga, ang kusog sa, ang kalipay sa Ginoo mao ang akong kusog. So, kung dili malipay ang Ginoo sa itong kinabuhi, wala po tayo kusog. Sa diha nga ang Ginoo malipay sa inyong kinabuhi, mahimong ka lang nga nung dili ka mawalan og energy. Inspired ka kanunay, mas kinuha sa imong buhaton, mahimo-himo. Tungod kay malipayon man ka na nagahimo sa imong buhaton. So dinhi sa ako nag-iingon sa inyo nga atong tutukan, nahisulat dinhi sa Salmo 13, ono ngadto sa 10. Nagaingon siya diri hangtod kano sa ikaw malimot ka nako o Ginoo. Hangtod ba sa kahangturan? Hangtod kano sa ka magtago gikan ka nako. Hangtod kano sa aba ako magantos sa mga kasakit. Hangtod kano sa aba puno ang akong kasing-kasing sa kaguol adlaw o gabi. Hangtod kano sa ako daw-daugon sa akong mga kaaway. Tanawa o tubaga ako o Ginoo nga akong Dios. Ibalik ang akong kusog aron dili ako mamatay. Aron dili na makaingon ang akong mga kaaway na buntog nimo siya. O aron dili na sila mga lipay sa akong kapildihan. Apan misalig ako sa imong gugmag. Sa imong gugmang walay paglubat. Ug ako malipay gayon kay imo man akong giluwas. Awitan ko ikaw o Ginoo kay maayo ka man
kanako. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong magaampot kita. Dalaygon og may gugmao ng mga Dios. Amo kang gipasalamatan. Nga di na kami higayon, nga ni adini sa imong balay nga lampuanan. O sa kini Ginoo kabalyo. Tungod kay wala mi kahibalo sa among mga kinabuhi kung makabalik pa ba mi nini nga santuary or asa kami padulong. Lord, wala mi igong agahom sa among mga kaugalingon kung dili ikaw maoy magagahom ka namo. Daghang salamat o Dios nga maski pamilya mga pulong nga amo karon nga pag bahin-bahinon imo kining panalanginan. Panalangin ang matag usa ka namo o Dios. In Jesus mighty name. Amen. Salamat kaayo mga igsuon akong usbon nga niaka mo dinhi. O dili kini sayang ang atong pag-ani dinhi tungod ka eternity ang atong focus o ang atong gitinguha sa atong kinabuhi. Usbon ako sa pag-ingon or sa makadaghan ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang iyang mga pulong dili gayud mahanaw. Mga igsuon sa dihang ang iyang mga pulong ato gayong pagatipigan sa atong mga kinabuhi dili na gyud kini mawala hangtod pa kini sa ato ang kamatayon. Matapos ang atong kinabuhi dinhi apan ang pulong sa Ginoo hangtod sa hangtod dili gayud kini mawala eternity. So dinhi mga igsuon ang pulong sa Ginoo nagaingon sa primero hangtod kanusa ikaw malimot. Daghan kayong mga pangutana ang atong nadungog dinhi sa sinulat ni Salmista David. O dinhi mga igsuon, mga kung ato sigurong iphon, ang question nga akong nabasa karon sa akong taliwala kung inyong nasubayan, upat ka question. Ang unang question, hangtod kanusa ka, malimot ka nako Ginoo. Ang ikaduha, hangtod ba sa kahangturan? Ang ikatulo, hangtod ba ako mag-antos? Hangtod ba ako mag-antos sa mga kasakit? Hangtod kanusa ba? Mapuno ang akong kasing-kasing sa kabuol, adlaw ug sa gabi. Mao kana upat ka mga question, daghan kayong mga pangutana ang ato karon nga passage karon nga kabuntagon. Mga igsuon, ang tema karon nga atong tutukan mao ang mga pangutana. Mga pangutana. Nangutana ba ta mga igsuon? Daghan ba ta mga pangutana kung unsay mahitabo ugma? Sama sa usa ka bata sa diha niuban sa siyang papa, padulong siya sa bukid. Sa diha nga ang iyang papa nagsigig istorya kay inani baya ni kung maglakaw ka, doon lagi mga istorya. Kay mingaw baya kaayo kung wala bitay nga nang istorya kung maglakaw ka. Lipay kayo nang maglakaw ka, nga kung dunay istorya doon, dili duga kapuyan. Sama sa pagpanglakaw namo, ilakbit na ko pagpanglakaw namo sa magtalon. Minister, malilate na ko to. Wala nyo ko'y kapoy, grabe kalayo baya. Magsige na mo pangutan na, Minister, ilin doon na. Oo, simot may itutlo. Oo, doon na lagpas. Nara ni ato, sige nagya po mag-istorya, sige niyo ka ng relate sa mga kaagi, daghan na to kaayo ang mga nahisgutan ng mga kaagi. Apil si Brad Pupoy. No? Salamat kayo sila mga kinabuhi kay doon na gayon sila hard na sa bukid o dito po sa bukid sila gipanalanginan. Balik na sa bata, nag-ingon ang bata, pa, layo pa? Dong, kanang makita bitaw ni mo na doon unahan pag-win anak. Kaya kalayo pa mag-uday pa, ang saon malaani. Sige lang day, paday, sige lang dong. Padayon ng taglakaw. Hangtod nga ang bata, daghan na kayong mga pangutana sa iyang papa, hangtod ra gyud na naabot sila. So din mga igsuon, ang mga pangutana gikinahanglan. Malabi na dili ta kasabot. Nakasabot ka hata? Asa ta padulong? Siguro nakasabot ang asa ta padulong, kay ngano man nga nangalagad pa ta sa Ginoo. So ang atong padulngan, mao kayon ang langit. O ngano nga magsimba ta aron magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kay kung mosulod ta sa langit, panaan dito, wala gay mansa, wala gay bukaw. Grabe kayo
kani anang gwapo kayo nga balay. Nakasulod ko atong balay bitaw sa Balikbayan. First time na akong pagkasulod at pagkagwapuhang pagkabalaya. Ni apil sila simba dito yung sa pas. Nag-ingon kayo ng Ginoo nga dili ko magi-fellowship sa inyong simbahan. Ako una-una yung mga igsuon. Di ko presentable ang simbahan dito. Tungod kay dugay na nga wala gayud nagpakabana. Gisulod-suluran sa mga kanding. Unya ang mga bongbong mga buslog na i-imagine ninyo ng simbahan. Walay atiman. O dito mi ato nga tay nabutang. Grabe na kong ampo sa Ginoo ato. Lord, imo ning balay, Lord. Grabe na kong hilak ato. Kay maghilak man gyud ko sa Ginoo. Alam mo sundog sa ako aha. Kay hilakon gyud ko mag-ampo ko sa Ginoo. Kung hilakon o dili hilakon to bago ra man gyapon na sa Ginoo. Emotional ako gamay. Pero maabot po ang kaligo na ko digyo ko mohilak bahala na kadiha. Kay ngano ang paghilak usay sakit sa dughan. Pero pagkahuman huwasan man ka, grabe naman po kaayo ang kaluag sa imong dughan. Okay. Niingon na siya nga pas. Nag-ingon yun ang Ginoo nga dili man fellowship. Ingon ko nga, Ma'am, dili ka mo simba, ma'am? Nga dili gani presentable ang among simbahan. Tanawa ra gud ma'am ang among simbahan. Unsa iyang tubag? Dili ang building ang ako ang gisulod dinhi, kundi ang magsisimba kay matinud-anon sa pagsimba diha sa Ginoo. So ang gitanaw sa katong Balikbayan, mao gayon ang kasing-kasing nga matinud-anon ngadto sa Dios. Tungod kay wala man ginatanaw ang Ginoo sa gawas kundi sa iyang mga kasing-kasing. So ang katong Balikbayan, nagkakaton siya ni ana nga batasan o nakabasa siya sa pulong sa Ginoo, mao gid siguro hinungdan nga nakikuban siya sa amo. So kada ato mga igsuon dagko ng offering. Dagko ng offering. Ingon siya nga pastora ato ni Mospon ang simbahan. Nagdeposito siya 150,000 sa bangko. Intrigo sa perma sa treasurer, tanan nga teller, basta na dito nakapundos. Okay, nahimo nga na-implement ang simbahan o karon salamat kay sa Ginoo nga tindog ang simbahan dito nga dako. Sa Gresya sa Ginoo. O pinaagi usab sa atong mga paghandom o desire nga ang Dios mo panalangin. Tungod kay ang Ginoo mo panalangin gyud siya. Ang Dios dato dili gyud siya basta-basta. Motubag siya sa atong mga pag-ampo. So dili daghay mga pangutana. O dili pagani sa Dios, nag-ingon siya na nag-ingon siya diri sa Dios. Sulod sa duha ka bersikulo, kaupat si David mangutana kanusa. Tungod kay si Salmista David man ang bida dinhi, siya mo'y nangutana niini. Tungod sa iyang gibati ka sakit o pag-antos sa una nga panahon. Kung si David nibati magpag-antos o kasakit sa iyang pagpangalagad o pag-ila sa Dios, dili pod rason nga dili ta mo bati o kasakit sa ato usab nga pagpangalagan. Siguro dunay nag-antos nato. Siguro dunay kanang dugay nga nabukatan sa iyang kasing-kasing o kunya wala sa iki kasumbungan. O kunya wala sa iki kaistoryahan kay maulaw o unya mahadlok nga ilibak siya sa diyang nga isulti ang iyang kinasuluran sa iyang sakit nga mga experience. Pero mga igsuon sa diha nga si Salmista David, nagapadayon siya, maskin pagani diri sa Dios, ningon siya nga, hangtod kanu sa abang, puno sa kaguwal ang akong kasing-kasing adlaw sa gabi. Mao ka na ang iyang gihambin sa iyang kasing-kasing tungod kay iya kini na experiensyahan o mauusap kini ang iya karon nga abot na nato dinhi sa La Union Free Methodist Church. Si David ako kaayo siya kahanawa sa tanan ng mga katawhan sa Israel o mahinungdan nga iya kini gihimo o ingon niini aron ang mga katawhan makabalo
kagawasan. Kinsa man di ay ang ngayan nga imong sumbungan. Matoy pa dinhi sa deliberate nga atong gisubaybayan. Ang mga salmo nga sama niini, klaro nga nagapakita ka nato nga mahimo kitang muduol sa Ginoo. So walay lain nga atong duolon sa atong mga kasakit o mga problema, mga kabalaka, maura gyud ang Ginoong Dios nga atong gialagaran. Akin niya mga igsoon na akong tutulan, maandar po niya siya kung istorya ko ka ng kusog. Pero mahimo na siguro dili na ko pakusgan kay kusog pa nino. Okay, aron dili ka ay makuan akong tutulan. Salamat kaayo sa Ginoo. Tungod niini nga pulong sa Dios ni David. Aduna di ay kitay kagawasan. Ang mga salmo nga sama niini, klaro nga nagapakita kanato nga mahimo kitang moduol sa Ginoo. Wala gitay lain nga kaduulan kundi ang Ginoo ra yun. Kay kun moduol tag tawo, ang tawo dili kasaligan. May istorya gina siya. O usay maulaw pud ta. Nga backfight na ta tungod sa atong serious nga sumbong or istorya nga unta na sa atong pag-istorya matabangan ta. Madbayisan ta, mampuan ta. Pero kung masugamag ganing mo tao nga inyong kasumbungan, unya tabian, mulawan ra mo. Abot yun ang panahon nga isulti yun na ngadto sa uban. Sama niya ng mga reporter. Pero lesson to learn. Kung dawaton lang po, tungod kay istorya ka, ngayon anak, tungod kay mo mapunin mong ibuhat. So, doon ay mga changes sa kinabuhi kung moabot man gani na mga igsuon. Kinsa lang yun ang atong kasiguruhan nga sumbungan, maora yun ang Dios. Matoy pa niya diri. May mas maayo natong ika-istorya sa mga panahon nga taod-taon na kitang nabugatan. Kung taon-taon na ngayon nabugatan, siguro pila na naka-years nga nahambing sa imong kasing-kasing nga wala pa yun na siya nakagawas. Sama sa usa ka baso nga napunduhan og tubig ug unya ang tubig sa baso nalangop na to, nabahok na ba? Dili na nimo siya iyabo, di na mawala diha sa baso. Pero sa diha nga mayabo na sa baso, mga igsuon, ilisan na pud og tinaw nga tubig, so presko na. Inana nga itong kasing-kasing, dugay na ta nagdumot, dugay na ta naghambing sa kasakit ni ini. Malabi na itong mga broken hearted. Dugay na kaayo nilang gihambing ang ilang mga kasing-kasing nga sakit. Makakita na gani, nga to na, kita istorya na sa lain. Di ba, magsakit ang iyong dughan. O, isa itong nanay uyaw. Doon ako na, apil man yun din, no? Kaya nga no, sakit man sa dughan. Ang pinakasakit kung mga liwa ang iyang asawa or bana. No? Pero, wala man ta kay palo sa dagan sa panahon. Mabot ang panahon na magbago siya, ma-change siya di ay. Tungod sa grace sa Ginoo. So malipayon na mo nga nagakayusa sa pag-serve sa Ginoo, sa pagsimba sa Ginoo, tungod kay nahawasan naman. Nawasan na ang imong kasing-kasing sa kayugot, kapungot o kasuko kanang tulo. Grabe yun ang mutot sa atong mga kinabuhi o mao na say cancer. Di ta kabalo dai no nga kana day mga butanga kanang mga pulunga mo na maka-cancer sa pag-espirituhan nga bangin. Okay, walay lain natong istoryahan maura gyud ang Dios. O ang Dios mga hatag na siya pamaagi unsaon niya nga mahawasan ang atong kasakit ug kabug-aton. Mahimo natong dadon ang atong mga problema bahin sa mga balatian. Mga igsuon ang balatian dili gyud na excuse o dili gyud na siya mulampas or mulabay sa ato
Kita gyud tanan moabot gyud ni ana nga punto nga masakita. Kay kung dili po ta masakit, kung saan man pagkuha sa Ginoo sa ato, anayin pagkuha sa Ginoo ka ng madisgrasya on the spot. Pero kasagari mga igsuon, ipaagi gayud sa balatian. Magsakit gayud tungod kay ang atong lawas dili man gyud kini siya mulungtad, kun dili muuli man gyud ni siya sa yuta nga di tagikan. Busa mga igsuon, magpasalamat na sa Ginoo kay kung dunay mga problema kasama niya na bahin sa balatian, bahin sa tanan nga relasyon, bahin sa tanan nga nahisalaag ang mga bana, nahisalaag na wala na muuli, bahin niya na aduna gay kasakit sa atong dughan. Pansalamat kaayo sa Ginoo kay duna siya opsyon, duna siya kasulbaran. Tungod kay ang Diyos sa kaalam, tulog yun na sa matag usa ka nato, o kung saan nato paghahawas ang atong kinabuhi, aron mahimong mahamugaway. Kinsa may gusto nga tao nga mahamugaway? Di ba kita mangtanan? Usahay lang, ang trick sa yawa, dili ta kabantay. Nga ginahinay na di ay ta sa pag-ut-ut, pinagi sa pagkasuko, pagkasapot, pagkayugot, inana nga mga butanga. Instead nga, ato na siyang bation sa kalipay, sa diha nga mamalandong ta sa Ginoo, sa diha nga magbuhat ta matag adlaw, ang atong bation kalipay, gugma, kaluoy, aron usab ang atong kinabuhi mulungtad. Kay kung kanang mga butang nga, the spirit of the Holy Spirit, the fruits of the Holy Spirit, nga maoy atong kanunay nga mahinumduman sulod sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi mahimong mutaas. Tungod kay kabubuton sa Dios nga ang matag usa ka nato mahimo man yung malipayon, mahimo madulay kalinaw, mahimo nga abundansya sa kinabuhi. Atong isa ka adlaw pag adto na ko ilang Minister Hilin kay birthday lagi ni Pacman, ako sa malangot niya pa. Okay, nag-iyon ko. Sister Hilin, kanindot na ba aning balaya? Nabi kahayahay ang hangin na kalapos-lapos, kanindot ba ani? Daw lang dili naman taga-atuon sa langit ani, na dili na lang ta magpuyo, kanindot gid sa kinabuhi. Kung hamugaway gani ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, wala dili na ta makahunahuna kung dili na ta makahunahuna kung unsay kalisod. Dili na ta makahunahuna kung unsay problema. Tungod kay kabubuton sa Ginoo nga kita mahamugaway. Dili lang kay Sister Hilin gipauswag sa Ginoo. Tanan na akong nakita tanang mga membro gipauswag. Maski pa gani si Sister Lala, tanawon na ilang balay sa sala. Dunay duha ka haligi nga round. Nagpasabot nga dunay kuswagan. Daghan ang mga gipang panalanginan sa Ginoo. Gawas lang siguro, niya atong wala kayo ng matinunanon niya sa Ginoo alkansig yun. Tungkol kay, moingon man lang iyang kansit, ora man gihapon. Magsimba pirmi, mahimong Kristohanon, maura man gihapon akong kinabuhi. Wala man yun ko ni uswag, wala man yun ko nahamugaway. Mga igsoon bantay ang imong giistorya. Kay kanarang imong giistorya, maura mahimo sa imong kinabuhi. Ang importante mga igsoon sa atong buhaton, aron ta muswag, praise the Lord. Salamat Ginoo. Ninibutan nga imong gipiyal kanako, ako ning ampingan. Ginoo, salamat dining talent nga imong gihatag kanako, ako ning ampingan aron mo ni makapauswag kanako. Yun na mga igsoon. Atong yung wala na mga negative nga mga words. Nga naman, kaysa diya nga ka na mga negative words, nga maoy atong istorya, kinsa may makatagamtam na ang katulad akong nag-istorya. Doon na may mga tao nga maka-learn sa iyang istorya, bulahan. Bulahan ang tao nga nakadungog sa istorya nga muli, mo pick up ba? Sa mga butang nga mga maayo. Pero gani mga igsuon, ang imo ra nga motibo kanunay lang yun nga dili gani mo appreciate. Dili mo daig sa unsay na ay unsay
kaayuhan nga nakita. Matupabitaw sa Biblia nga kung unsa tong dalaygon o unsa tong hamili o unsa tong value atong hatagag dakong pagtagan. Kay mao na iyang accomplish o mao na iyang nahimo. Nag-effort siya ni Ana. Kaanindot nga moingon nga salamat kay isa Ginoo sis nga nahimong ni gidihan ka sa gira ni nalipay ko ani. Salamat gid kay sa mapadayon gid ang Ginoo sa pagbuhat sa imong kinabuhi nga magmauswagon. Mao na mga pulong nga makapadasig sa atong igsuon. Usahay lang ang correction sakit. Ang correction sakit imuhang pamation. Pero mga igsuon, nag-ingon ang pulang sa Ginoo, open rebuke is better than secret love. Kung imong i-open ang imuhang nakita niya, badlongon nimo siya. Mao kanay sikreto nga nahigugma siya kanimo. Wala ka ba gipasagdan? Wala ka gipasagdan sa imuhang pagka ikaw nga nakita nga dili may atubangan sa Ginoo. Gitawag na tolerate, dili nato itolerate ang mga putang nga dili, mga maayo. Ug dili po nato siya pagkaulawan sa diha nga mutudlo tang. Ug salamat ni ana nga kasing-kasing kung mudawat sa mga pagtudlo, diha gyud na siya mabulahan. Kay ngano man doon na may change sa kinabuhi. Ang pagkausap sa kinabuhi mo na milagro. Mo na milagro nga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinsa man ikaw nga gimilagruhan sa Dios. Kung unsa man ikaw kaniadto, barumbado ba ka, bisyoso ba ka, di ba ka malipay nga karon wala na ka ng bisyo, di na ka barumbado, nahimo na kang responsibilidad sa imong mga pamilya, sa imong mga anak, nahimo na nga napa-school na nimo imong mga anak, tungod kay responsible ka. Di ba ka malipay niya na, nga ang imong anak mo niya magmatcha sa kadaugan nga nahimo ng professional, nahimo ng engineer, nahimo ng doktor, nahimo ng teacher, di ba mo malipay nana? Nahimo ba na sa tao nga irresponsable? Wala. Nahimo ka na sa tao nga responsible. So, nag-appreciate yun po sa mga ginikanan nga nakapalampo sa iyang mga anak o kung giunsa siya paggiya sa Ginoo sa strategy or technique nga gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi aron niya ng mahimo. Abi ninyo mga igsuon, ang kami yun usay gyud kini ka kay bulungan nga gibuhat sa Ginoo. Dili ang tao nagplano sa family or pamilya, giplano na sa Ginoo. Ang pamilya giplano na sa Ginoo. Mao gani nga dili pwede nga gupon ang panagtiayon ni bisan kinsa. Unsa ray makapabugto? Kamatayon. Gitawag na siya till death do us part. So pasalamat ko sa Ginoo nga nabuwag ray taon isa kong bala, namatay na siya. Oh, wala nagbulag nga nabinuang siya. Wala mi nagbulag nga ako nangabit. Kana alam po nung kaya sa tinudanay lang, alam po nun ang pamilya. Alam po nun. Pero salamat kayo sa Ginoo nga kon maabot man gani ka na nagkinabuhi or sa pamilya, ang Ginoo nagatawag. Ang Ginoo nagapadayon sa pag-awhag or ang mga magwawali or ang mga pastor, ang mga magsasangyaw mo adto na sa balay-balay aron sa pagpahibalo nga mao ni angayan natong pagabuhaton. For preparation sa atong kinabuhi. Aron dili na ta matarantay sa diha nga moabot na ang panahon nga kuhaon atong kinabuhi ay pa ta ngayon na mga ilang ko pa sa iyo sa Ginoo kung hapit na. So, ayun yan na ang atong pagkabuhaton. Okay din nagaingon siya tanawa. Ug tubaga ako og Ginoo nga akong Dios matud pa diri. Ibalik ang akong kusog aron dili ako mamatay. Mao kini ang pag-ampo, ang paghangyo niya ni Salmista David. Aron dili siya mamatay. Matud pa niya, tubaga ako ibalik ang akong kusog. Kanindot sa prayer ni David. Tungod kay nakita na niya nga wala na siya umoy. Nakita niya nga problematic na siya. Nakita na niya nga wala na gyud siya paglaom.
Apan sa diha nga dunay kahayag nga iyang nakita maski gamay lang sa unahan, nakahimo siya sa paghangyo sa Dios, nag-ingon siya ibalik ang akong kusog aron dili ako mamatay. Kung iunaan ang usab mga igsoon ng atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Kung maabot man galing sa atong kinabuhi ang mga problema nga dili nato mapugnan apan aduna kitay Dios nga motubag sa atong mga pag-ampo. Dinhi mga igsoon, in conclusion, sa ato karon nga mensahe, dili ta muundang sa pag-alagad sa Dios. Maski nagmaabot man ang mga kinabuhi nato ba nga dili na gyud nato makuan. Dili na gyud nato makaya. Dili gyud nako kalimtan katong akong experience nga niingon na lang ko nga Lord ang imong kabubuton ni matuman sa kong kinabuhi. Sa diha nga manganak na ko atong gusto na lang nako nga tungod ba sa kawalay kwarta, tungod ba sa kalisod. Ingon ana, ang kalisod usahay mga igsoon mao'y muhatag kanimo og kangit-ngit sa imuhang pangunahuna nga gusto na lang ka Lord, andam na ko Lord, imo kong haon. Unsa man imong kabubuton ingon niya na. Pero sa diha diay mga igsoon dunay gamay nga kahayag, dunay paglaom nga akong nabati matud pa sa tingog nga mintras duna pay kinabuhi dunay paglaom. Sa diha nga may bisita ang akong amiga, ngayon siya pastora unsa imong gikinahanglan? Mao na to. Ang gipadala sa Ginoo sa ako aron ang akong pangunahuna ma-change. Imbis wala na ko'y paglaong ato, kaya nangitngitan ako sa tibok kalibutan. Tungod sa kalisod, nagsakit pa akong bana, ato na tayo. Pero sa diha mga igsoon, ngayon siya, pastora, di ako'y kuan. Gamitan ni. Dunay gyud ay gamiton sa Ginoo, kwarta, tagalog nga kwarta. Hinay-hinay ko pamalit sa kong gikinahanglan, nahimo nga doon na ako'y kanang energy, hinay-hinay ko sa lakaw, palit, sa akong mga panginahanglan kay ako, mga anak ko ato na tayo. Di na gyud kapugngan. Sama ba niya ba mga igsoon? Kung mautoy akong sitwasyon, mautoy ako na eksperyensyahan, managlahi ang atong experience mga igsoon. Kung unsa man unya ang inyong experience, na dili na mo makagwanta sa kalisod, hinumdumi na ang Dios na agi pamaagi na siya mohatag kanimo og tubag sa imong mga pag-ampo. Sama sa mga pag-ampo ni Salmista David. Dini mga igsuon, doon na may mga pangutanan sa atong mga kinabuhi, hangtod nga ang Dios muhatag ka na itong katinawan kay siya naman yun makatubag, hangtod nga mahimo nga kampante na ta sa atong pagtuo nga to sa Dios, nga wala na ilaing tubag sa atong mga pangutanan, wala na ilaing nga makahatag og kasulbaran sa atong mga problema. Ang Diyos lamang, andam lamang sa pagtubag sa tanan atong mga pangutana. So mga igsuon, base na apay na nagpabiling sa inyong unang mga pangutana. Maski unsa na nga mga pangutana, abot ninyo sa inyong balay, inyong obserbahan, inyong hinuktukan. Unsa kay akong mga pangutana diha sa Dios? Unsa kay kulang nako diha sa Dios? Unsa kay angay nako pagkabuhaton nga mahimaya siya sa akong kinabuhi? Unsa kay primero na akong lakang nga mahimo nga malipay ko sa akong pagsug sa Ginoo nga dili boring? Unsa kay akong buhaton sa simbahan nga malipay pud ko? Adin niyo mga igsuon ang nakahatag na akong energy? Kani mga bulag, may nag-support sa akong, may nag-support sa akong kuan, sa akong energy. Kay kung wala ni mga bulakan, abot this personis magmukmuk ra ko. Magmukmuk ra ko sa personis nga wala ko'y matanaw. Maayo man ning naay bulag kay malipay ko di ba nagwapa ko no. Ang sekreto mga igsuon ang bulag, kay mao kini ang perfect. Perfect yun na siya nga matahong nga design na sa Ginoo aron ang muatiman mahimo magwapa. Katong pangit, mahimo siyang gwapa. Tanawan na si Sister Francine mo, grabe ka gwapa. Grabe kayang pahilom. Ato silang balay. Yang balay
bulak wa pa man. Kanang kuan ba yang gi-arrange man pod? Arrange man pod ang yang bulak. Ambot na ko ipasabot nga kanang nindot gid kayo ang bulak. Sugod ako. Ang kabulingit na ano, sorry lang ang kabulingit na kita mo ng bata dito ang kabulingit. Dagan kay tanaw no. So, muna kuan kanang mura pag kanang mura opposite akong istorya. Usahay akong istorya. Mura patudatoy na lang po, sorry na lang po ha. Kabulingit opposite sa dili gwapa. So, ang bulak kung atong ayuhon sa pag-atiman mahimo gyud ta. Nabulit siguro to, nabulit. Mahimo gyud ta kanang ma-change yun akong kinabuhi. Nanuman ang makapa-change na to unsa man? Ang makapa-change na to unsa man? Ang pagkugi. Ang kakugi. Kay ko mutanong ra ka sa bulak pasag na nimo. Maski wala na nagkadimao siya, mapanampit na nasa sa imo. At di man na intawon ko, maski imo na lang kung paimnon, kay nag-ana na ko. Kaya pag-ana na siya ba? Kay wala na siya nakainom og tubig. Tingon niya na mga igsundaghan kaayong atong kalingawan, nga dili maburing ang atong kinabuhi, nga dili ta mag-inusara. Sa diha ka ba mag-inusara ta, makahinumdum ba yung sa atong mga kagahapon nga na heartbroken ta, broken hearted ta. Muna dayon to, maguna-una. Kato magud siya, oy, lain kay to siya. Niniana na siya, imon ilarang iyarag yung kong ingon ani. Bahala po ka, oy, muna ikaw may mag-istorya-istorya sa imong pagalingon ba? Bahala po na siya, oy, mayra pag-share yung lalaki sa kalibutan. Muna ikaw lang isa na mag-istorya-istorya. Pero sa diha nga duna kay Hugot na ba? bulak. O kung madugangan pa ninyo inyong kakugi, pamuhin mong baboy. Himos po kayo ang baboy. Nabawal na ba? Imong dagpi-dagpion. Mas yung sa oras nimo kay imong magibuhi. So daghan mga igsuon, wala tay lain pang huna-hunaon kundili. Unsaon nato nga ang Dios malipay sa atong kinabuhi. Unya ang Dios muhatag na to kusog o unya in return makahatag po ta sa Ginoo o makaypahimaya po na to kanya. So sa katapusan mga igsuon, apan, nag-ingon siya sa 5, apan nisalig ako sa imong gugmang walay paglubad o ako malipay gayud kay imo man akong giluwas. So kanang pulong nga giluwas, grabe na kay nakabalyo sa matag usa kanato. Kay dili ta mga igsoon makabaton og kaluwasan kung wala ta giluwas. Giluwas gyud ta. Ato gyud ang i-anticipate. Nagiluwas na gyud ta. Daw kun ta sa atong kaaway nga, uy, ngano man nga ang puno nimo ng luwas nga ang imong kinabuhi, wa pa man ka nabagpo. I-learn na mga igsoon. Kung wala pa man gani, diyon totally na bag-o, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Hebrehanon, giog ba pata sa Ginoo? Giugba pa ta. Dili pa ingon nga perfect, kung dili ang pag-ugba on the process nga mahimo ta nga perfect ngadto sa kiilan sa Dios. Hangtod nga mahimo na ta nga kampante sa atong pagkinabuhi nga nagsunod sa Ginoo tungod kay totally naman ta nga misalig ngadto sa Dios. Misalig ta sa iyang gugma nga walay paglubad o sa diha nga misalig ta sa gugma nga walay paglubad, makapatong kita kalipay. O sa diha nga sa kalipay nga ato nabatunan, ato na yung tagamtamon nga kita giluwas na yun sa Dios. Ay doon na natay pahiyon sa atong mga isang katao. So sa diha nga giluwas na ta sa Ginoo sa may atong buhaton. For preparation, akong i-appreciate ang tanan nga mga awit, ang mga music team, ang tanan nga nagagamit niini o ang nagamit niini mga instrumento. Kay kung walay mo gamit nining instrumento, mingaw gyud ang simbahan. So akong i-appreciate. Dili lang ko na ako isa-isa man ha, kay daghan kayo. Nya nga ko ra bang kuan dili ko kaayo sa name. Ang Ginoo ra gyud mo panalangin sa inyo ha. Sa inyong mga gibuhat. So for preparation na igsuon nga naman ang atong unyang buhaton ngadto sa langit, mao ang pag-awit pagdayon ngadto sa Dios. Okay, mao ka na atong pagabuhaton. Salamat na itong mga dunay mga talent sa pag-awit. O labaw po sa tanan katong walay talent sa pag-awit. Challenge po na to. Kita nga dili maayong tingog, kay nagkapaus-paus, dili presentable. Bahala na.
Muawit ta dinhi. Tungod man sa Ginoo. Ayuhon na sa Ginoo ang atong tingog kung kita magpagamit. So manindot ang tanan mga igsoon tungod kay doon na patay buhaton nagpili pa ta og delikado for conference. Mag-ampo ta. Dalaygon og may gugmaon na mo nga Dios, nagapasalamat kami sa imong presensya nga imong ipabati kanamo. Salamat sa imong mga pulong o God, na kung dili namo ni hatagag value, dili kini magpulo sa among mga kinabuhi. Pansalamat o Dios nga nahigugma kami kanimo, labaw sa tanan nahigugma kami sa imong mga pulong. Lord, maski pa man sa mga katawhan karon nga imong Ginoo nga gipadala dinhi, mahimo sila Ginoo makabaton og kalinaw. Kalipas, sulit silang kasing-kasing. Sa asa man silang maadto, Ginoo, nagasaad ka, na dili nimo sila pasagda. Nagasaad ka, O Diyos, nga imo silang atimanon, tagbuon nimo ilang mga panginahanglan-ugan. Sa sulod ni nga santuari. Among mga pag-ampo, nga ikaw, Ginoo, magapadagaya sa imong espirituhal nga bahin. Magapadagaya sa matag usa ka namo, nga panalangin nga langit mo. Salamat, O Diyos, sa tanan namo nga pagabuhaton, sa tanan namo nga aktibidades ni nga simbahan, amo gayud kini itong gitalya kanimo tungod kay walang ni mahimo ogay. Salamat sa kinabuhi ni Pastora. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Brother John. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arlene. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Ate Niklik. Salamat o God sa tanang official board ni ining nga simbahan. Salamat o Dios ni Dadang. Salamat Ginoo ni Ate Nina. Sa tanan o Dios nga ni adinhi. Salamat kaayo o Dios nga ikaw nagauban o nagatabang sa matag usa. Lord, maskin pa Ginoo sa tanan namong mga kaigsunan nga wala na ako na mention Lord, panalangin ni kaming tanan na mamauli kami na puno sa kalinaw, puno sa kalipay. Tungod kay imong presensya mo may makituban ka namo. Imong presensya Ginoo may maghatag ka namo katagbawan, kayuhan, kasiguruhan sa among mga kinabuhi. So ibalik na mo ang tanan, diya lang ang kanimo sa pagpasiguro. In Jesus' mighty name. Amen. Okay, magapanglingkod ang tanan. Akong ihatag ni Pastora ang